Pamisa pag-ampo para sa mga masakiton. Father Frank Pagan, Mardonio Ligaria, Rosalyn Cucharo, Nilo and Vivian Dugang, Cecilia Sanchez, Maria Jose Lobrino, Nemia Hermino Alosilio, Eugenio Quintinita, Ervin Kurt Panibon, Athena Panibon, Noranti Panibon, Joel Panibon, Tunyo Panibon, Efren Panibon, Alfredo Panibon, Maria Panibon, Salvacion Maria Alier, Susilin Ichika, Julius Norman Lobrino, Norman Boy Lobrino, Belma Lobrino, Velasquez, Crescenciana Luagi, Walerico Bailusis, Eloisa Bailusis, Rosita Bailusis, Arnold Putano, Julia Pau Carion, Boy Abadinas, Dailinita Yap. Ato sang i-appeal sa atong misa karon ang mga kalag nila ni Benito Alier Jr., Benito Alier Sr., Miguelito Alier, Herminio Alier, Yolanda Alier Rama, Expedito Panibon Sr., Ernesto Panibon Sr., Beatriz Panibon, Bibot Panibon, Roland Malda Sr., Francisco Malda Jr., Hermosilio Alibio, Edita Esteban, Ariel Esteban, Lourdes Garcia, Romeo Rilio, Hermes Gakang, Benigno Albaran, Dionisio Albaran, Paterno Albaran, Enoria Albaran, Rosita Arsenal, Agapito Cuello Sr., P. Cuello, Alicia Nanali, Agapito Cuello Jr., Candido Alcisto, Pedro Garing, Barsimio, Martin Elominada, George Anami, Marina Eustaquio, Berhel, Normirito, Sumagilay Domingo, Felipe Albaran, Aida Abadinas, Rodi Abadinas, Lucia Abadinas, Inocencio Abadinas, Anastasia Montajes, Dominga Anga, Felipe Anga Sr., Manuel Alcisto Sr., Richard Alejado, Juliana Olivo, Eustaquio Hulom Sr., Felipe Olivo, Marcelina, Rosita, Godfrido, Florentina, Federico Jr., Elisa, Domingo, Angelo, Clinia, Leia, Florencio o Silimar. Misa pasalamat sa mga grasya nga ilang nadawat. Mrs. Nora Alibio and family, Mrs. Sarah Rilio and family, Mr. and Mrs. Joy and Josipa Abrao, Mr. and Mrs. Roger Bibing Montajes, Mr. and Mrs. Juan Pablo Velasquez, Mr. and Mrs. Manuel and Aurea Montajes, Mr. and Mrs. Ernesto Jr., Lovelyn Panibon, Mrs. Marita Alejado and family, Mrs. and Mr. and Mrs. Tito and Emma Betty and family. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Buntag. Sa matag katapusang Domingo sa bulan sa Hulyo, atong gisaulog ang Phil Mission Sunday. Isip adlaw sa pagpasalamat sa Dios tungod sa gasa sa Kristohanong pagtuo sa atong nadawat isip Pilipinhon. Agig tubag sa panawagan sa pag-ambit niining kahayag sa pagtuo, ang mga kaobispuhan sa Pilipinas mitukod sa Mission Society of the Philippines, MSP, sa tuig 1965. Aron mahimong instrumento sa pagpakaylap sa Ebanghelyo ngadto sa mga silingang nasod sa Asya ug sa tibuok kalibutan. Sama sa batang lalaki sa Ebanghelyo nga mipaambit sa iyang pagkaon ngadto sa uban nga maoy hinungdan sa milagro nga nakakaon ang tanan. Ang simbahan sa Pilipinas mahimo usab untang hinungdan nga ang kaluwasan ni Kristo maambitan sa tanan. Palihog, manindog ang tanan alang sa pagdayeg sa Diyos nga maoy
katagbawan sa atong mga panginahanglan ug ang mangulo sa atong misa karon si Father Gary Palibon. Ay kung Panginoon, upang sa mga nagmamahal, ang kalipay na isipin, ang Ginoo na binibig. Ay kung Panginoon, upang sa mga instrumento, ang kalipay na isayang, umulang at lang, tutugan ang gitara, ipanlano na ang trompeta, ang Ginoo sa buwan, pasalamatan ka, tutugan ang gitara, ipanlano na ang trompeta, salamat Ginoo sa iyong gayon. Salamat Ginoo sa iyong gayon. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, pinakalapat ako dako yamon, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ang akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalayan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Isugid ko ang akong kasalanan sa iyong paglingon. Isugilon ko sa iyong damang Himaya sa Dios dito sa langit.
nagsisimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Naganahin kami kanimo, tungod sa imong himaya. Maya sa Diyos, ito sana Ginoong Jesu-Kristo, upungan ang samahan. Ginoong Diyos, Cordero Santo, Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalikod sa tusamahan, tawatan ang pangamuyo. Maya sa Diyos, ito sana Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang Gunong Jesu-Kristo. At sa Espiritu Santo, ilan sa imayan sa Diyos na mahal. Amen, Amen. Maya sa Diyos, ito sana magampo kita. O Diyos sa among amahan o tigpanalipot, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga mayong butang ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus-Kristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Ang Diyos nagpakaon sa mga kabos kung naghatag sa iyang abunda nga panalangin sa mga walay nahot. Ang unang pagbasa, pinutlog ikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa lahing gayon, may tao nga gikan sa Baal sa lisa nga nagdalag kawhaan kabuok at pan nga gihimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong ni nani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang hisasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa kagatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa dulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin tumalak sa gingon sa Ginoo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato, iyang itagbaw ang atong mga kinahanglan. Papasalamat tandag niya kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Og padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasuginlan sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato, iyang ang iyang
Ang mata sa tanan nagtan-aw nga malaumon kanimo. O giyatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato iyang gitakbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sa tanan nga nagsangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato iyang gitakbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pinaagi sa espiritu nakahiusa kita diha ni Kristo sa usa ka pagtuo sa usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagpamaubsanon kamo, pagmaaghop o pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga gihatag sa espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo. Nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan, ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Diyos. manindo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong mga tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit
kitag pan nga baligduha kagatos ka denaryo dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang ni ining tanang mga tao? Si Jesus miingon kanila, palingkora ang mga tao. May daghang balili ni atong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda o silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan. Hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulo 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga gibuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mipalit siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Panglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Usbon ko ang karong Dominggo karong adlaw, ang ikanapulog 7 nga Dominggo sulod sa ordinaryong panahon. Ang Domingo, ang kini nga Domingo, nagsaulog kita sa World Day of Grandparents and the Elderly. Bot pasabot ni ana adlaw karon sa atong mga lolo o mga lola o sa mga mga kaigsuunan nato karon nga atoa karon sa panimalay na nanaw sa misa karong adlaw. Ang mga lolo ug lola kung buhi pa karon, inyong mga lolo ug lola ug inyong mga igsuon nga mga edad-idaran na ang inyong adlaw mao karong adlaw Domingo, July 28 magsaulog kamo. Ha? Iniksuman sa misa, asa mo paingon? Magsaulog kamo kay adlaw ninyo karon. Mga binuhat sa Ginoo nga pinangga kaayo niya. No? So, bisan pag nag-atubang kita karon sa mga nagkalain-lain nga mga sakuna, mga sani tawag ani? Mga bagyo, mga ulan, baha. Anya gihapon kita nagpadayon sa atong pagserbisyo sa Ginoo pinaagi sa pagsaulog sa Santos nga misa. Maigsoon agig tubag sa panawagan sa pagpaambit nining kahayag sa pagtuo no ang mga kaobispuhan nato sa Roman Catholic Church of England and Wales and Roman Catholic Society of Pope Leo XIII diri sa Pilipinas, miduyog usab sa Mission Society of the Philippines or MSP. Gitukod kana ni adtong 1965. So mga igsoon, ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang simbahan sa tibuok kalibutan dumala sa usa kadako nga responsibilidad
ang atong pag-awhag o ang atong misyon sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan diri sa Pilipinas, partikular diri sa atong lugar sa Davao City, diri sa Barangay Lango. Mga igsoon, dili kita kapuyon dapat. Dili kita bisitahon sa kalaay kay ang Ginoo kanunay naga-uban kanato. No? Daghang mga mikuyog kang Hesus nya unsa kaha ang mihinungdan ngano ni kuyog man sila kang Hesus, no? Pinaagi sa atong gibasa karon nga ebanghelyo nganong ni kuyog siya kay sila kay si Hesus mao ang pan sa kinabuhi, no? Dili pa kaha tungod kay naguna-una ta nga kung unsay makuha nato o mga benepisyo nga ano mo uyog ta sa kaagi ni Jesus, no? Pananglit nga mamaayo ang ilang mga igsuon, mga parinte, mga igsuon nato sa pagtuo nga mga masakiton nganong sila buot gayod sa ilang kaugalingon nga perming mag-ampo, muduyog o mukuyog sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. No, sa atong tawhanong pagsabot, dili angay nga tawgon kini sa katawhan nga demanding o makasarili. Saan na makasarili sa Bisaya? No, kanang gihuna-una ang iyang kaugalingon lamang, no, nga walay pagpakabana sa isig katao sa atong mga igsuon nga Kristiyano Katoliko nga binunyagan. Wala sila ipakialam bisan pag makita nila nga tabangonon kaayo ang tawag nila, unsay tawag nila, mga hakog, mga muhikaw sa ilahang mga kanang gitawag natog treatise, ilang gikuptan sa ilang mga kamot nga dili nila i-share sa ubang tao. Treatise kanang treasure, time, talent o treasure. Mao kana ang ilahang kinaiya nga gipakita kanato. Pero bisan pa ni ana mga igsoon ko, nakita nato sila ngayon ana, dili kita angay nga masuko o dili kita angay nga sila isalikway kay sila ato od in town nga mga igsoon. Gani atong una-unaon nga sila atong pagadapiton, pagaagakon, tabangan sa kinabuhing espirituhanon. No, dili kita makasarili na una-unaon lamang ang kaugalingon. Dili kana mao ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Gani sa ebanghelyo ang pan nga pipila lamang, pero ang mga tao pila gani tanan to 5,000 nya ang pan pipila lamang. Si Kristo nga atong Ginoo wala siya maghuna-huna sa pipila lamang katao. Ang 5,000 iya gayod nga gipangga, gitagaan niya pag apod-apod sa mga pan o isda. Mga igsoon, tanaw nato na ang binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo nga siya para sa iyang kaugalingon wala siya maghuna-huna. Naghuna-huna siya sa daghang mga katawhan nga nagkinahanglan og tabang. No, tabang nga espirituhanon, tabang nga ekonomikanhon, tabang nga kanang gitawag og sa atong kabaskog sa atong panglawas o sa mga nagkalain-laing mga
tabang. Number 1 ana ang atong espirituhanong pagkinabuhi. Wala ka na gihikaw sa atong Ginoo. Giapod-apod kita. No, dili ba maumaura man usab kini sa kalitilingban nga kita nahisakop sa Ginoo? Mga igsoon, ayaw huna-una nga kita sulod sa katilingban, kita matawag nga sigurista. Dili kana mao ang gitudlo sa Ginoo. Kita nga nahisakop sa usa ka Kristohanong katilingban, ato usab huna-hunaon nga kita nagtubo sa mga pulong nga espirituhanon nga gihatag kanato sa atong Ginoo. So nagdako kita, nagtubo kita, na matured kita sa atong pagka-Kristiyano Katoliko, nga bisan pag dauton ka sa imong kaigsuonan, sa imong mga silingan, bisan pag nagkadaiya ang imong mga problema nga giatubang sa imong panimalay, sa imong pamilya, anaa gihapon ikaw lig-on ang imong pagtuo nga si Kristo mauray atong manunubos og atong Ginoo. No, daghan kayo mga igsuon nga sa atong katilingban diin kita naisakop, no? Adunay katilingban nga diha ang atong usa ka igsuon nga kintahay maayo sa atong atubangan, pero di ay sama ra di ay siya sa usa ka mga tinun-an ni Jesus nga nagtraidor kaniya. Kinsa gani ang pangalan? Si Judas, no, iyang ibaligya si Jesus sa pila lamang ka kwarta. Diba? Na hinaot taunta nga kita sa atong katilingban, sa atong community diri sa San Antonio de Padua Catholic Community, magminahalay kita, magtinabangay kita, no, nga puno kita sa kaayo, sama sa kaayo sa atong Ginoo. Amen. Amen. Nalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios Amahan, makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Jesucristo, iyang buktong anak, Ginoo. Nagipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, og natawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa cross na matay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulong kaadlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuon sa Dios, ang Amahan makagagamon sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, kansang grasya naghingapin, alang kanila nga may pagtuo o pagsalig kaniya. Sa matag pangamuyo kita muingon, kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga mga pinanguluhan sa atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, ang mga kaparian magsaulog unta sa santos nga misa alang sa kaayuhan sa simbahan ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga palabihon unta sa atong mga panggamhanan
ang paglambo sa manuholtayon nga agrikultura o turismo kaysa mga industriya nga makadaot sa kinayahan o panginabuhian sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga mahuptan unta sa atong mga Pilipinong misyonero o sa tibok Mission Society of the Philippines ang mga diwa sa pagkakabos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga ang kanang masakiton makakaplag og kayuhan o kahupayan sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagpangalawat pagkaon sa ngalangit nun nga ang mga magtutuong nangamatay makadawat sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Mahigugmaong Amahan, ikaw nag-amuma sa tanan mong kabuhatan. Ihatag kanamo ang kalanon sa kinabuhi nga mao si Kristo nga among Ginoo. Amen. Maglingkod alang sa mga gasa. Mga igsoon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan. Alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo o magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo aron imong higugmaon dinhi kanamo kang kadtong imong higugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo, mipikas niini og mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab og mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan, sinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Obispo Romulo ug ni Obispo Noel, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
kalibutan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubo. Kay imo Anang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-igsuunay. Peace be with you. Peace sa tanan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanako alang sa kinabuhi ni dayon. Amen.
kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kining gasa nga iyang gugma magdugang unta sa pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maglingkod sa alang sa mga paibalo. Ay, may buntag ka natong tanan. Pahibalo nato nga sa kanunay ang atong pari si Father Gary Panibon mao kanunay atong nagamisa dinhi. O gusab ang atong nagatiman sa atong kapilya sa atong altar si Inday. O sa bulak, Kanggoy Abadines ang bulak, si Inday nag-arrange. O ang atong mga readers sa kanunan maatikon si Witwit, kuan yun ni tulog yun ni kakinakusgan ni Sarah ba? Witwit, si Chichi o si Randy. Sananaton sa nato ang inang mother, si Sarah. Ay kung wala si Sarah, wala yung mga sakong. O sab ang ato ang sa kanunay nagsuporta aron magmaligon ang atong kapilya ang magtiayon nga Manuel o Aurea Montaje. Sa atong presidente si Lolo. Ito yung baso lang. O gusab ang akong amiga nga kinakusgan ang duha. Si Ima o si Jupay. Palakpakan. Kana lang si Padre na ang balik. O si Joe! Okay. Dugang nako nga paibalo. Natuskan yun na si Joe ba? Di ba alos kamo naman may Facebook, no? Naa. So para mag-communicate tang tanan, maghimo ko group chat para og na ako'y announcement paibalo, makaibalo na mo daan kay mag-message man ko dito sa group chat niya, mabasa ninyo nga mga member, no? Maghimo ko asi Nanay Nora na lang maghimo. Wait, okay, kabalo. Di ko kabalo, ana. Di ka kabalo, ana? Group chat? Oh, si Witwit na lang maghimo, ana. Yung tanan tang na Facebook, i-member dito sa group chat. Ang i-title sa imong group chat, kuan lang kanang San Antonio de Padua. Group. Kauswagan. Oh, San Antonio de Padua, Kauswagan, ana na lang. Nya ikaduha, sunod kuan buwan na sad, no, once a month, siguro mga second Sunday of the month, mubalik gihapon si Father Tito diri para magmisa ninyo. Once a month na siya niya. Ako dito na po ko sa Panabo, siguro dito sa laing mission area nila, tulungan na ka mission area nila dito sa Panabo. So ako magmisa usa sa mga mission area dito niya, Father Tito diri. Unya katong last Sunday nga nagmisa sa Father Tito diri, na siya kuyog, no, Deacon? Tagapangi. Tagapangi, no? So nagsugyot man to siya unto. Badun compound. Unsa to yang sugyot? Unsa to yang suggestion? Kuandre na magtudlo og kanta o gitara. Pag magtudlo sa pagkuan og gitara o mga kanta sa misa. So kanus daw to ipahigayon o kanus siya maari? Ambot lang hapon re. Wala siya moingon. Basta ni i-suggest siya. Niingon lang. O kay ngano siya isip usa ka dikon usa na sa iyang mga Mission. ministry, sa iyang mission o sa iyahang training isip dikon na nagpa-undergo siya og priesthood formation. So tungod ni ana magpailawom siya og training, magserbisyo kanato, Magkuan siya choir. magtudlo, magkuan siya choir, no? So hulaton nato kung kanus siya mo ari, tagapangi raman siya, no? Dool raman diri na siya motor, na siya motor. O kana, so bulahan kayo ta kay naanatay mo tudlo para sa choir. Ang problema kinsay i-organize nga
member sa choir. No? Ipay sir, kusog mo kanta si Ima. Oh, kana silang mga Tres Marias, no, mutubo na sila, mudaghan, dili lang Tres Marias, pila na ka Marias di dos mo. Maria, Maria. Ana, sige, mauna ha. Atong andaman niya sa mga batanon pod, nag-ingon man to si William ba? Rev William. Wow, murag William to. No, Rev William ang inyong itawag niya, Rev William kay Deacon man siya. Ingon siya nga mo kuan po siya, mo organize po siya mga patanon para sa acolyte mo ikuyog ni Ray. No, acolytes nga mga lalaki po. No, para inig entrance nato nindot kay tan-awon kay kompleto. Unya unta no pinaagi sa inyong malumo nga kasing-kasing ang kana ganing inig entrance gani di ba ang mga sakristan ay gamiton nga seryales usa ka cross, duha ka kandila, unya kanang bell. No, maglinya man na sila dito. Unta na ay mo sponsor nga mahal ra ba kay nag seryales nga kuan tag ang uban na ang pinakamahalan tag 30,000 kana na lang baratuhon nga seryales mapalit dito sa Bolton kana seryales nga naay cross ba nga angat sa sakristan nya kandila nga taas gunitan sa sakristan nya bell na natay bell muna ang kuan para manindot ang atong entrance ba no unya magpalit po tag kanang sani Bible stand para nakoy iana ba para maisog-isog nako dili nako maglisod ana May mo panday. may unta na ay Panday. mo sponsor og naay mo panday si Father Tito nagpromise man to nga mutabang daw sa pagbuhat sa atong chapel kay ang iyang gisugyot ang ila ni tatay ang atong chapel ang pultahan magatubang na sa kuan dili ka diri ba Diri na ka. Ikaw magatubang na matubang pasada. So mo tabang si Father Tito ambot kung kanusa basta ingon na niya nga mutabang siya sa pag-construct sa atong chapel kini as is lang ni siya himuon ni natong activity center diri ta mag-meeting diri ta mangaon basta ang kapilya magatubang na dito. So sa ngadto na maluyang Ginoo nga naay mo sponsor sa pagpanday sa atong chapel. Kaya ang yuta gikuha naman gihatag naman sa Gopol sa magtiayon nga montahis ang yuta ang kulang ani panday nga mohimo sa atong kapilya nga nagatubang nas kalsada. No, amen. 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 Manindog. Ito ko ang atong mga ulo aron pangayon nato ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Ang tubag, Amen. maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing magmasinugtanon sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Og manalangin ta sa Dios nga makalagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong misa, dado nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.